RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba ang sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Seattle Negros Occidental. Gato matatampo, nagdasingan nga art. Ha? Taga-diri na di ka sa kabangahan? Oh, Art. Taga-diha ramang ko. Wala ko makakita ni mo diri sa kabangahan. Ang dada pa man ko nga nagsige na ko upang trabaho. Hangtod nga, naabot ko diri sa Singapore. Kadit sa... Sa ganito giingon ni mo? Daga ka pa? Nagsigi na kagpanarbaho? O, taon dong. Nga sa ato pa, minyo na di ka? Minyo na ko, oy. May duha ko ka mga anak. Pero, buwag biog sa kong bana. Oh, mo ba? Okay ra nimo, Vic, kung mutana ko nimo kung ano nga nakigbuwag kasi yung bana? Okay ra, oy. Paminaw ha, kay sultihan di ka nga nagbuwag biog sa kong bana. O sultihan sa di ka kung 15 akong mga parents. Sige, sulti ko kay maminaw ko. Ha? Nakasa ang bana ni Marivic sa ilang kaminyoon? O ba, Charlie? Mo ingon ni Marivic na ako? O kung sa ito yung gingon, bay? Nakailakas ginikanan na ng Marivic? O bay, silingan na din na mo. O suod pa ginako ang iyong mga anak. Kay, pinimiminin ako makitaan. Muray gidangat. O niya ang iyang bana? Huwag ko makaila sa bana niya. Huwag mo ko makakita siyang bana. Babasig, wala sa tingali sa mong tapit. Niya, bay. So may plano ni mo ng Marivic? Sapa di ay? Inamiga ram ning ako niya. Inamiga. O niya kung mahigugma ka niya. Maminaw tayo ni bay kung nasa'y sunod nga may tabo. Ay, di na mahinoon ko magkatogin eh. Naanad mahinoon ko nga na si Marvic. Kapirmin ako ikasulti. Ako siya tawagan, be. Abi na ko, di nakaganahan makag-istorya na ko. Yan naman. Wala man ka manawag na ako. Nahadlok manggug ko nga magsige og panawag nimo. Asa may mong kahadlukan? Nahadlok ko nga mahigugman nimo. Oh, nga naman ay mahigugma ka na ako. Sa may nakaana. Nabay kay bana. Buwag naman good mini Bert. Nya, di na ka siya magsamok nimo. Di na to magsamok eh. Malipayo na to siyang babae. Nga sa ato pa. Pwede na di ko nga musod sa imong kasing-kasing. Pwede ka ayo. Kung mao ka na, kita na? Oo ba? Ha? O iyab naman ni Marivic? O bay, nagkasinabot na mi. Nga naman. Mahigugma na ka niya. Kuan, kining gaan kay nga kumbot niya bay. Kung naibaw ko nga, paingon na ni sa gugma. By Art. Ha? Mapauli ka diri sa Pilipinas? Oh, Art. Kaya gihatagan mo ko bakasyon sa kong amo. Pero mabalik na sad ko. Kung mao ka na, magkita di tayo ni. Oo, syempre. Magkita ta ako dito mga buta. Ay, ikaw yun. Sige, Vic. Magpaabot ko nimo.
Uy, hinahinaya ko na ko. Kay pausa ko nga, gimingaw ka tinibutang ka. Kaya duga na ka nga, huwag si Ipana. Nagkatagan ay. Pero salamat ang kayon. Gani apa ka sa pilas. Kung mo balik ka sa kawas. Huwag na ni. Okay. Happy? Uy, kabatangan sa akong kalipay. Magikaupan ta ka, Art. Salamat, Vic. Gikan din niya. Mualto ta sa amo, ha? Ha? Ayaw ka pala ka. Kaya naibaw na silang tanan. Si mama, si papa, ang akong mga anak. Kaya baw na silang may relasyon ta. Mau ba? Mau welcome kay ka sa amo. Salamat, Vic. Wa ko isupag sa inyong relasyon. Total, buwag naman ni si Marivic sa iyang bana. Salamat, ay. Salamat pa. Manghinaot lang ko nga di lang unta mangitag sa mo kang imong bana sa inyong relasyon ni Art, Marivic. Pa. Ha? Nagkita mo siyang bana sa una? Oh, Art. Ano ya? Naibaw na siya sa tanan. Og nakailasad siya nimo. Ano ya? Gusto siya makigbalik na ako. Og iya kang pabawakan. Mau ba? Wa man siya nahimo. Kay dili may tabong makigbalik ko niya. Og di sa ko makigbuhat nimo. Kay nadutlan ako nimo, Art. Salamat, Vic. Oh. Nga naman ka? Og mubalik na ko sa laing nasod. Mau ba? Kung dili lang na di ka mabalik. Di na mahimo, uy. Nakasign ako dito og contract. Pero ayaw ka bala ka. Last na ni. Di na ko mabalik. Bantay, ha? O lagi. Sige, kay itigbalik ni mo. Magnegosyo na lang ta. Sige, nindot ng plano, ha? Pag-ambisya mong biyahe o ba, ha? Paabuton ti kasi mong pagbalik. I love you. I love you too, Art. Pila pa lang ka adlaw nga mibiya si Marvic na ako. Kimingaw na mahinog ko niya. Bay! Oh. Art! Nay nangita, ano mo? Mas gawas. Kisa man? Di mo natungkan si pangan? Tuwa lang. Basta importante yung tuyo. Kisa man, nangita na ako. Ako, Brad. Oh. Oh. Kinsa mo ka? Ako si Bert, ang bana ni Marivic. Oh. Oh, ikaw di ay? Oh, sa may tuyo ni mo lang ko, Brad. Naibaw ko, Brad, nga nagdako ng ko usawa. Pero, mahangyo lang ko ni Brad. Palay ko usawa. Di ba buwag naman mo ni Marivic? Siya rin nagibuwag ako. Pero ako magibuwag niya. Mao nga, palihog lang, Brad. Buwagi si Marivic. Pag-effort sa Brad. Huwag ipakita ni Marivic nga okay na ka. Nga andam ka nga magbago. Kay naibaw ko. Una ka nga nakasal sa inyong kaminyo ni Marivic. Mayo hinuon nga mo ito imong gisulti niya.
Kung buot ko yung naon, wama ko'y bawat niya kay imo man siyang bana. Pero buwag na, mi. Ulas ako masugot kay imo kung buwagan. Di sa ko makahimo sa pagpakigbuwag nimo, Marvic. Kay, nadut lang na kay ko nimo. Bisa mo tanga kung kugman nimo sukad nga may naitabo na to. Salamat, Art. Salamat kaya ako gid kang nakitaan, Art. May tuyo ka na kanoy? Naa, og importante kayo ni. Ano sa mana, noy? Mangita tag dapit nga magkasulti tag darong, Art. Unsa man ang tanong imong pakigsultihan ako, noy? Nakailagay ko ni mo, Art, kay silingan ta. Og nahibaw sa ko nga buotan kang pagkatao. Og swerte kayo nga kung anak nga si Marivic nga nagkauyab ni mo. Pero, dako lang sayop ang inyong relasyon. Oh, Nahibaw kamagyod nga naa ako sa simbahan nagalagad. O gusto lang nakong tarungon ang sayop nga inyong nahimo ni Marivic. noy. Di ba yun ikalimot dong nga minyo ang akong anak, di ba? O gusto sa iyang bana nga mag-uli sila. Aron iyang mahulipan ang sa nga iyang nahimo sa akong anak. Maumuhangyo ko nimo, Art. Palay ilang ang akong anak. Kay sa mata sa Diyos ug sa mata sa mga tao, dakong minyo ang akong anak na si Marivic. Noy. Makasaad ka ba na ako, Art? Ngayon mo nang kalimtan si Marivic. Oo, noy. Isaad ko na nimo. Magkigbuwag na ko ni Marivic. Pasensya ka na, Marivic. Dili sa kumatubag sa imong mga tawag. Nawa ko sige sulti sa imong amahan ako. Nya, kayo ni mong mawa sa Marivic sa mong kinabuhi. Ang buti ni Baye. Kinahanglan nga ako giningang kayahon aron nga matibok pagbalik ang ilang pamilya. Oh. Si Marivic na silang nanawag, no? O, Bay. Tubaga sa na, eh. Naunsa man ka, Art? Nasig panawag ni mo. Karon na juga tubag. Sige sa kong chat mo, di ka mo reply. Naunsa di ka? Busy lang ko, Vic. Busy kasi mong babay? Ha? Nanagailain diha sa. Mo nang dili ka mo tubag tawagan. O di ba? Nagbalik mo si mong ex. Marivic. Makigbuwag na ko nimo. O kung imo man kong buwagan. Tungod ba ka nakigbalik ka si mong uyab sa una, ha? Mao ba? I'm sorry. Wala ko'y kugman nimo. Art, Kalimtin ako, Marivic. Ug baliki ang imong pamilya. Art. Waking up with my head in a cloud, watching the morning come. Another day of the week, in a month, in a year, in a life that's come undone. I might as well quit trying to get you off. Sakit pa lang akong gibuhat nga nakigbuwag ko ni Marivic. Pero kinahanglan nga ako ni Dawaton. Aron nga matibok pagbalik ang iyang pamilya. O kanimo, Brad, Bert, kung nabinaw ka man karon,
Wala kining akong ikasulti nimo. Paningkamot nga mabalik ang gugma ni Marvic diyan nimo. Kay ang babae nga imong giusikan o'y gipangandoy sa uban. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad dining akong tampo. More power sa RMN.